Pagamping biyabe ba? Babe, ayaw ka bala ka. Parang mga problema na to karon, masolusyonan na. Basta diretso lang sa imong tuyo karon na, dili namang babae. Ano sa mga gulo mo ba, B-boy? Ano sa man ka? Nagusing-ising ka. Siyempre, nasolba agad ng mga problema karon no. Siyempre, mismatch ng tao. Bantay lang bitang masakpan di ka mababae has, bagong giti ka. Babe, ay nagkapalaka niya. Ikaw lang sapat na. Pero karon malit pa ko. Madali ko. Kasi na ko ha. Bye-bye. Ping. Dara! Dara! Dali na dali ah. Kumusta naman ka? Okay na ka? Ito dali ah. Masing masakpan ta. Ha? Kasi masakpan. Basta masakpan ta. Tara, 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 tara. Igulsa. Tay sabi, ano di makakapuyo? Kasi mo ginapangita. Ay, wala. Nya, ready na ka sa akong ipakita? Oo. Medyo ka magmahay sa akong ipakita karon. Sulit kay ni. Siyempre, trusted lang mo kay Tika. Ano siya? You're nice kayo. Kapuya na mamaligyag haplas oy. Ano siguro yung mamalit karon og haplas nga. Bisan unsa na lang ingredients. Isa, isa. Mula dili ang hayat. Jun na bawa ko na sayop. Pero dilim na niya uyab. Ikaw ingnag. Nagchika-chika na po ni amawa eh. Inya, okay kayo no? The best kayo, sulit. Sabi ko nimo, di ka magmahaya ni. Bantay lang yun ni kumari karon. Pugaan ako ni. Ali naman sir, tumababae si Junjun karon ay. Mutuura ko, basta ka nang naimutugtugao ka manok. Mari! Kapuya eh. Nasa ka pare? Asa si pare? Paring Junjun. Lakaw. Ning lakaw. Kabalo ka kuwasan nito. Wa ka kabalo na. Wa ka kabalo. Nagmotor wala. Wala siya nagmotor kay kung nagmotor to, may balaan to nimo kung asa mo tambay ang motor, posible imong sundan. Akong pangutana karon, nagpahumot wala. Humot kayo no. Mari nasi kakita nga bae. Nasi kakita nga bae. Oh, sure da pare ay. Mari, legit din nakitaan jud nako moto ka. Dili. Di ka moto no kay butan kayo. Tara uban ta, pangitaw na to. Dili ka na pare. So ko mari wa ko nalibot, wa ko nabuta. O tanawa. Tanawa. Atuwa na. Bantay lang gini sa kuha. Alam ka pariyatan ano kung mga babae good. Ha? Hoy, lalaki! Yun ka, di ka mababae! Ikaw po! Mawala pa maka diri ah! Lakaw na! Patay jud ka daron. Di ba anak ko si mo, di ka mababae? Sino yung babae Di mo? ba anak ko sumbagon, di ka ba sa mababae ka? Paminaw sa ba? Bisag di kita na, dagan pa kagrason! Hindi ka kagasun, paminaw sa sakuha ba? Mamo ka ito yung masulba sa itong problema, God. Si masulbad! Ang babae masulbad! Paminaw sa sakuha ba? Muti mo pala sa itong house in lot. Nya, palit na ni mo? Sure, palito na nako. Itay sa ha, kung saan ako mga papilisa para mapilmanin mo. Ay, Ang baligyan na to. Kumer sa ilangaw sa inlat. Kung saan na may inuong ko'y, isa may nagstorya si Mana. si... Paring Ray.